Nga ante, ito ni bagay oy. Ay, awatan ko ay Joel. Salamat aging saya ka na intermon kem. Mong labat ya, kanan niya wa. Ay panangar mo siya kaging ay, ar-aron ko ma. Salamat. Sa Diyos lima ka ulit sa kayuntan. Wa. Kumusta kilatan aging Kinanta kayo dapat ang kalata na ano kaya. Salamat. Ay. Oh. Namo Oh, interkulat si kaya kapkapusan si Tony ni man. Salamat. Siya. Rapid na siya. Ang siya mo ubo-ubo. Ito kan anay. Ay, rasyon. Ay, salamat din. Mangkalo pa kayo doon, puti buk yun doon, manaya. Ako lang kami lang Ay, ako. sige. Agi nga. Wala malako. Salamat. Baga majuin. Salamat. Sige.